mag Christmas party meron karon guys. Mani ako ang worth of 100 pesos. Mag party me karon guys. We're going to Lungsod. Party. Ano ang mga putahe guys? Spaghetti, lechon manok, sa minudo, pansit, basta daghan to ng putahe guys. Naglumba na sila paburot sa balon guys, kay ilan ang pabuthon sa ilang lubot. Kiyuran kuno na din buto daog, mao na dayon na.
Mali. Isa niliyog. Ayay. Ayan. Magkalisog ko yan na ini kapay. Ayaw, malapit sa seryoso diya, oy. Ipagawa ko na yung mga budot sa diya ka mo. Ayay. Ang makahanda, wala mo. Ang magkitang ipon, ata. Ayay, maya. Wala na kang kaayo eh. Ay, loading ako. Niloading! Niloading! Ay! Niloading! Nasa akin, niloading! Nilagin mo, please. Okay lang. Sige, sayaw! Sayawin! Saan magsayaw? Shout out! Ayaw, mga tao na makahi! Gaya doon eh. Loading ako. Sayaw! Suga sayaw ni Madam si Madam Vicky! Kahe na! Kahe na lang! Time out sa misag pag games ha, snack sa mi ana. Tapioca sa among gihigop ana para maka-relax. O kumbate na pod guman og kaon hala. Napod-apod sayaw, halabera. Kumbate takos di aling kay daghang kay nagpaabot, daghang hangol og tapioca. Baligis lang, baligis. Oh, lain na sad. Pag na mag-party dito sa tindahan, dire na sad mi sa aludom kay naamay disco. Kumbate jus kandingan. Wa kay tao guys, kay gabagyo. Amo ara gyud na tanan puting sad sa dako pa kay circle murag gyud katag yes aludom murag gipakyaw. Oh, diba? Oh, diba laki ay kumbate. Way kalaban, dako kay hawan. Oh, pero init diha kaayo guys sa sulod, pero sa gawas puti na hangina. O tuara akong mga amega, kumbate, hala, sayaw. O tuara, kumbate, junarda, kordapya. Da, heels kayong buang eh. O diba, di siya pahuwam. Oh, hala, sayaw, kumbate. Hala, ay ka, bigatla. Oh, diba? Horse, o diba? Loro ang show, oy. O, kami sang upat, oy. Hala. O, tuara. Itiniilan na yun ang kordapya, ha? Sa oh, dako kay hawan guys. Kamera na nayaw. Walang katao-tao. Kombate. Tuara. Siya nga nala. Wara-wara na dis. Kombate. Oh, diba? Dis yung tapalupig. Uy, sa'yo. Punta dara. Kaya. Oh. For today's video, chika kis Junarda Cordapsia. Sayaw diya Cordap. Sig chika-chika diya. O, diba?
Oh, hubog na sila guys. Red horse ang may kasalanan. Aw. GCM, pundador. Gasa, o, tuara. Si Baraga. O, sige. Pundador pa more. O, combatis kandingan. O, diba? Hawan kayo, no? O, dara. Tuara. Kordapya again. Pasok. Kiay ko daps. O, sayo na mo ha. Dan dahil sa GCM Pundador Red Horse, sponsored by da kalami dagki ay tuara hubuan ang yutats da patay tanan. Mari guys, labda na mi kunos. Aw, siyan, diay. Mana di? Bagyo na dis. O kano sa amin nilungsong, wado siga ang Christmas tree nila. Muli na mi guys, kay gibagyo na jud. Uy, gabi na to sa. Ay, na mo. Uy, Ginoo. Malagan. Oh, you guys ang hangin. Malagan. Oh, diba? Gibagyo. Ano sa nang gawas, gibagyo. Leche. For how many years? Napuyo ka sa mong balay. Pero pag ibagyo. My God.